Hello mga ka-listeners, mayong adlaw, mayong gabi ka natong tanan no. Kumusta ka mong tanan diha? Pasensya kayo nga karon pa ko nakabalik og upload no sa sumpay aning drama kay naiusahay tungod nga bisita usahay dili ta mo kapag-edit dayon. O karon atong ipadayon ang laing sumpay ni Sukilanon og sa dili pa day no. Mamasas ako diri og naipipila nga mga comment si James Sabuero. Kana jud idol banati jud i-upload ang ng drama ha para dili tanan bitin sa pagpaminaw ha ha ha. #drama portion #mahal kong kaaway. Salamat kayo no sa pagpaminaw James Sabuero, thank you kayo idol sa pagpaminaw. Always yung kanusunod sa akong mga upload no. Salamat kayo og kang Len Sebmin. Hello sir idol, kumusta store? Kumusta? Sorry sir idol, nawala man ka nako pero karon okay na sir, sakpa na pud ka nako. Salamat kayo no, Len Sebmin sa pagpaminaw, thank you kayo. O kang Ami Alexander, salamat dong sa sumpay. Thank you kayo no, Ami Alexander from Atlanta, Georgia. Salamat kayo sa pagpaminaw no, Ami Alexander, thank you kayo. O kang Crisila Bagyo Ondong, minaw na sabta og drama. Salamat kayo no. Crisila Bagyo Ondong og sa tanan nga nagsunod aning drama ha. Thank you kayo no, mga ka-listeners, mga ka-followers no. O palihog day ko og subscribe sa akong YouTube channel para notify ninyo kung na ako'y bagong i-upload yung mga sumpay sa drama. Bayno di ta maglangan. Dia ang laing sumpay ning Sugilanon. Mahal kong kaaway part 3. Just play them two bars of stardust. Nagpahaba na ni Mugmayo ang imong ginikanan? Panuway ka, Alexa! Hoy! Salbahis kang dako! Mali mo magitulog siya! Panuway ka, bayana ka! Nagpantay ka lang! Ayaw na lang kong hagitan ninyo, day. Kay naanad kong kinitkitay ang kukos amo. Awan sa man, gusto mo nga akong tiwasan, ha? Bantay ka lang na kung bayana ka! Hoy! Iyan! Oh. Iyan, gibikogan ko! Lira! Pamati mong duha, ha? Taas kong pasensya sa mga tao sa amo nga mga buangon. Pero, mubo kong pasensya ninyong mga tao nga mga dato kunuhay. Pero mga batasan, labaw pa kaubo sa irong may labi sa utok. Huwata ko na yung panuwaya ka! Oh, manugutong maghuwat mang kunin mo. Gigan mo na, bala ka ni, oy. Iyan! Iyan, hawasawan ako dito sa swimming pool! Dali, Ma'am Beautiful. So, dayon sa bahay, dali. Sige, kimutago ko. Askan, ni Dr. Gagul. Trindi yun ako video ba? Mayong pagkapalag sa duha sa swimming pool. Mura yun, mga troso nga, gipanghagbong. Minoy! Kain ang salbahis ng Alexa? Nitago na, sir. Karoon lagi kang bayana ka. Lagi, nitago, oy. Iyan! Iyan, huwat ako! Uy, ano? Boyo, misuno sa bayas kurdapya. Si Lariang. Hain sila, Pinoy! Ay, hindi ka pag-make-up sa mata, Lariang. Hain sila! Nangutan na di ka. Di lang ko magsabay kay di man kayo nagsildo na ako. Bisat! Gago! Ikaw, gagi. Hoy! Gawas diha, Panoy! Gawas, Alexa! Pakumutar ko na lang ang babihana! Alexa! Gawas diha! Unsa na sa ning kagubuta, ha? Iyan! Tito! Nakakita kita ba? Basa ka bisiliro? Kay gitukbod mi sa imong asawa sa swimming pool! Unya? Kinahalang patagbo ng asawahan mo pa! Wanay batasan! Ngano? Kamo? Doon na mo'y pamatasan sa dihang misong mo siyang ginikanan sa apartment nga kung gibutangan nila? Wa, dili ba? So,
Patas na mo karon. Pa! Nagganong mahimong kadaot ka ng asawa ni Mus atong kinabuhi. Ikaw mo'y nagdagubot sa mong kinabuhi ni Alexa iyan. Human sa mong kasal, malipayon o malinawon kayo mi si Alexa. Apan sukad lang miabot ka, nagagubot na ang tanan. Buot ipasabot ana, nga ikaw ang nagdagubot din sa akong panimay. Pa! Anak ko ni mo! Unya mas paboran ni mo katubayanan. Asawa ko si Ayan. Og dili ko musugot, nga imo siyang pasakitan tungod lang kay gitukmon kaniya sa swimming pool. Bisan ka ba garas sa panit sa akong asawa, dili na ko palabyon iyan. Timani na, oras ng garasan nimo si Alexa. Adto ka na mo puyo sa imong lula sa probinsya. No! No! Dili ko dito ba? Kung dili ka dito, pues, sundang among balaod ni Alexa. Dini sa panimay. Nakasabot ka ba? Og niya pa, isip imong manager, tahuron mo ang tanang desisyon ni Alexa. Nakasabot ka? Pero... Nakasabot ka ba? Tubag ako yan. Nakasabot ka ba? Oh, Mayo. Lakaw. Kaligo na mo og papaulia sa ila karaslira. Tito, Usa na lang nimo kasayop lira. Og dili ka na makatulog nining panimaya. mukalakot. ayaw biigit pagsugot ha. Nga katong Alexa mo hawd ining baya iyan. Anak ka, ikaw mas dakog katungod ining baya kaysa asawa sa imong amahan. Pauli lang una sa inyo, Dira. Ha? Labad akong gusto ko magunaw na. Nahilom naman sa kawas. Ma'am Beautiful, makagawas na ka das budiga, ma'am. Oh, human na din ramas amahan og anak. May noon. Ma'am. Oh, sure ka nga human na ang drama? Oh, to anak. May pauli na sa ila si Larian. Si Ian Sab. Nakasaban siya ng amahan. Okay. Salamat na wa ka mo sulti nila, ha? Nga ni ako din mo tagos butika. Oh, alalay man ko sa mga bida, ma'am. Sige. Mubanlig na ko sa grahian. Tuot Ingles iyan nga magpadaog-daog po nila. Di na mahitabo, no? Ed, niya pa ka sa gawas. Ako na magsuri sa gibuhat sa kong anak diya nimo, Alexa. Okay ra, Ed, uy. Nagkasabot man ko niya. Iya kong iparehas sa mga sugilanon sa sini nga manghukok lang ko nimo. Ugma, mahunang unang adlaw sa inyong pagtrabaho sa figura butik. Magkauba na mo kanunay. Usa lang ang ihangyo na ko nimo. Unsa man na? Kung pasakitan ka ni Ian, sultihig ko. Okay. Ayaw pagsugot nga siya ang modominar nimo sa trabaho. Ikaw ang labaw og posisyon niya. Busa barugi ang imong pagka-manager. Atod, doon ako'y gipalit nga sinina para nimo ugma. Ug mo ni sulob sa unang adlaw sa imong pagka-manager. May general meeting ugma. Gusto ko nga mutahod kanimo ang tanang empleyado sa figura butik. Hain ka man karon iyan. Paingon ko sa figura butik. Kinahanglan mag-una ko ni Alexa dito. Unang adlaw na karon sa imong pagpatrabaho dito. Oh. Tanawon ta kung asa kutob ang mahimo anang Alexa batok na ko. Kadak yun. Ayaw git pagsugot, nganderon ka ng bayhana. Sige. Bye na. May general meeting mi karon. Kinahanglan una ko maabot. Mingaw na dito yung kawas. Muna na ako sa conference room. Nagtuog kang makalupig ka na ako, Alexa ka.
Good morning, Ian. Nag-una di na ako ang panambay. Diri ka sa pikas lingkuranan iyan. At bang mo si Alexa. Mura gidugtugon na yung manager sa iyang puro manipihanay. Abi na ko 10 a.m. pa ang general meeting. Naanda na sa imong inahan nga mag-una ang meeting sa staffs. Sa dili pa ang meeting sa tanan. Walang ko may bawin eh. Tungod kay wa ka mangutana. Gusto kong kita una mag-meeting aron mahanay daan ang kausaban sa mga posisyon. May usa pa kabuan si Agnes alang sa transition period sa dili pa siya hingpit nga mobiya na to. Nahibaw mong tanang staff sa dakong kausaban. Duha ka posisyon ang mausab. Bago na ang manager, ug doon na siya assistant manager. Lole? Day, Lole. Ay nga no naman sad. Napak kay kwarta diha. Unsaon na basad ni mo? Ay, ako lang unang gamiton. Total. Makapangayo man ka ni Alexa. Uy, Dodo. Pagbatol sa kaluoy sa atong anak, uy, naud sa kabaya. Uy, 5 for 1. Di na tamaikog mangayo niya, uy. Kinaan naman siya trabaho. Paghilom, oy. Dili sayon ang trabaho nga gisangon sa imong anak. Manager na siya sa dakong butik. O gwa siya experience anong trabaho, Ada, marunong tong anak di mo, uy. Artistahon ko to. Kaya na niya ang pagka-manager. Unsay imong proposal karon, Alexa? Akong gustong ipaabot sa board ang pagbutang og menswear department. Pero wala kang focus man sa gowns at ladies wear sa una. Lahi na ang sa una, lahi na sa pangkaroon. Daghan na kahit ang kakompetensya. Di na sa yun nga kausaban. Dako na gustuhan. O maginahanglan tag mga tailors nga mga maayo na. Imo na ng trabaho, Ian. Ikaw na'y bahala nga mo plano sa menswear department. Kakuyaw ko mo. Approve na ang proposal ni Alexa iyan. May budget akong gigahin para ana. Unsa pa? Anha mo mapakita kung unsa mo kamahal kini maong butik iyan. Hilas, bayana. Hilas gud. Giluto na ko niyang daan. Mga gatagan kaglabad sa o nga unta. Anak mo kasagis butik. Laliman ka? Adto bagid ko mag-submit sa akong mga proposals o reports kang Alexa? Hawa siya'y angay. Nagpalapad lang na siya sa papel, aron ingnon nakamao siya. Bisa na tinuod, bugo siya. Wisit, Behana. Wisit! Ugba, may meeting na sabi. Mayong pagguminaw sa Lex Pino. Inom ana, aron mawa ng imong kalagot. Ayon si Ian, nauli na ba? Wa pa. May meeting mo ugma, dili ba? Oo, pero tuan na sa tingali to ni Lira. Tawag ka, papauli Huh? Isip yang manager og akong asawa, may katungod kang disiplina niya. Didi na siya sa pag-inom panahon sa trabaho. Unsa? Ako ng challenge nimo. Ed, pasigtok ko na ko sa imong anak ba? Di ra ba ko makapatara lang? Alexa, naibaw ko nga lisod dadon ang batasan ni Ian. Pero usa ka butang ang nakapalipay nako karon. Ha? Ang unsa man? Nahimong gamhanan ang imong tingog alang kang Ian. Unsa? Kakusog masukol ana Pero wa siya mo atras. Gidawat niya nga assistant manager lang siya nimo. Og nahibaw ko nga buhato niya ang paghimo og menswear department sa atong kumpanya. Tungod kay mahal niya ang kabiling butik sa iyang inahan. Ha? Alexa, buhata ang tanan nga matulid mo ang hiwi nga batasan ni Ian. Ed? Sa ako nang giingon nimo, i-focus sa trabaho ang imong hunahuna ug ayaw sa atong kaminyoon. Ikaw ang akong paglaom nga masalbar ang butik ug ang mga trabahante dinhi. Ha? Katapusang hunat lang ni sa maong butik.
Willing kong mo-invest pa sa butik. Matulid lang ang utok sa kong anak. Oh, ni ang number ni Ian. Tawag siya sa imong cellphone. Ani na lang katuwag sa amo eh. Maglakaw na lang ta. Okay. Kaysa man nawag. Number naman na gina. Kinsa man yung padawaya. Nagsamok-samok mo yun na to. Hello? Hain naman ka. Oh, ikaw na, Sam? Oh, ako. Nabalakan na nimong imong amahan. Pauli na. Kung di ko mo pauli, unsay buhato ni mo? Kung dili ka makatambong sa tong meeting ugma, og madili ang construction sa imong men's department, buhato na ko ang tanan nga mapapas ang figura putik og ako ning ilisan og laing pangan og laing matang sa negosyo. Ayaw gid ka. Oh, imo na ng desisyon. Kung gusto kang salbaron ang milukapan ng butik sa imong inahan, trabahoan ni. Ayaw pagdawat og limpyo. Panuhay ka. Nahibaw kagid nga asawa nako sa imong amahan, Ian. Og makahimo ko sa pag-usab sa dagan sa huna-huna sa imong amahan kabahin sa butik. Usik-usik na lang ni sa kwarta yan. Busa, kung dili ka maninguha nga masalbar ni, aw, narani mo, bye. Salamat. Katuga. Kaya may meeting ka ba, ugma? May tunan pa ko sa mga documents nga gihatag ni Ma'am Agnes nako. Relax. Naibaw ko nga business-minded ka. Dali rang makasabot usaon sa pagpadagan sa butik. Ayaw kalimot, Ed. Tindira ra kog saging. Tindirag saging daghan o tinigom. Anala sige katuog na. Adto sa imong kwarto. Adto agi sa akong kwarto, ha? Okay. Good night. Nganong kilain man ka kwarto ni Ed? Diya pa, oh. Inom pa. Hindi na ako. Amin na ako jacket. Wait, mo pauli na ka? Hindi ko musugot na mawagtang ang butik sa kong inahan. Usa, ipakita na ko sa salbahis ng Alexa kung unsaon ako pagpabangon ang negosyo sa akong inahan. Nagtuo tingalis Alexa. Ngawa na gid ko'y utok. Gihatagan ko niya og lisod kay nga obligasyon. Ug bag-o pagyud aron pagkauwawan ko sa kong amahan. Klaro gid kaayo. Siya ang bagagnaw. Pero dili na ko siya atrasan. Adon ako, ha? Nakainuman ka. Basi madisgrasya kas motor, ha? Ay, kabala ka. Ihatod ko sa bayan ang akong motor. Bisan hubog pa ko. Bidoy! Ay, salamat. Nga nagyan ka, sir. Nga naman, gipangita na sa gusway hinungdan na akong inaina, ha? Wa man noon, sir. Ang ako ba, duka naman kung kaayo kugod. Unya, gipatangan magkagyod ni Ma'am Beautiful nga mo abot. Oh, nga nang gipatangan ko niya? Oh, wala ko mahibawa na, sir. Kay igo naman kung gipaatang sa gate. Unya karon nga niya naman ka, amang nak na ko sa gate. So na matug na dayon ko. Ilaso na gid kinabayhan na da. Hangtod ang akong pagpauli, hilabta na. Ingnan ang hilason kong inaina nga niyan ako.
Maldito ay, may pauli yun di ay. Alexa, nahibaw ko nga lisodadon ang batasan ni Ian. Pero usa ka butang ang nakapalipay nako karon. Ha? Ang unsa man? Nahimong gamahanan ang imong tingog alang ni Ian. Husto gid si Ed. Napapauli na ko si Ian. Hadlokon raman din yung tawhana bahin sa butik sa iyang inahan. Okay. Karon kang maldituha ka. Nakuha na akong imong weakness. Okay. Mauna to ang mga kausaban, ha? I-review na lang ninyo ang inyong mga functions. Dili ko gusto og overlapping. Dili ko gusto og suyaay. Managsuon tang tanan din, hi. Ang kalampusan sa figura, butik, kalampusan na tang tanan. Ang iyang kapildihan, ato sang kapildihan. Nakasabot? Yes, ma'am. Okay. Magkagawas na ang tanan. Gawas ni mo iyan. Unsa pa may gusto nimong iseremona ko? Hay naman na imong proposal. Proposal? Yes. Unsa may imong plano bahin sa menswear department? Nagkinahanglan ko sa imong report, sa coasting, sa mga dugang nga trabahante. Ayaw ko dali-dali, Nagdali ang imong amahan. Maghimo pa ko. Kinahanglan pa rin tunan. Kano sa mga magtuon? Kung magsweldo na lang ang imong amahan sa tanang trabahante, o wa na'y ginansya nga musud? Mahimo bag di ka magpalabig pabilib sa akong amahan? Wa ko magpabilib sa imong amahan, iyan. Gusto lang na kong salbarod ang butik nga kabilin sa imong inahan. Pero kung dili ka mo kooperar, usaw ni. Og mapugos ang imong amahan sa pag-file og bankruptcy, og isila kini maong butik, og daghang mga trabahanteng mawad at trabaho. Mao ba na gusto nimong mahitabo? Dili. Dili ba? Oh, gawas lang kun minaot ang imong gisulti nga mahal nimo kining maong butik kay kabili ni sa imong inahan. Pero sobra na ang pressure nga imong gihatag nako. Haron dili ka ma-pressure. Sugdi na ang pagtrabaho sa imong assignment. Katapos ang hundat na lang ni sa imong amahan iyan. Pero kinahanglang mo liho ka. Focus! Focus sa imong trabaho. Ayaw sa akong pagkaina-ina ni mo. Hatagan ta kag usa ka adlaw sa paghimo sa imong plano. Usa ka adlaw. Ugma sa alas 5 sa hapon, kinahanglang ihatod na nimo sa akong lamisang imong proposals. Hala. Nakahimo ko ato sa tubangan ni Ian? Yes! Manager na cute ko! Bidoy! Ay, Bidoy! Sir Ian, nagdali man ka? May buhaton ko sa studio ni Mama. Patadi na lang pagkaon dito. Ala, unsa man kayang buhaton sa studio siyang inahan? Kumusta na sa opisina? Ako gisunod ang imong suko. Gi-pressure na nako si Ian. O nasya sa studio sa iyang inahan. Nagtrabaho. Good job. Pero nahibaw ko nga naglungot-lungot siya nako. Kuwang na lang nga iya ko ipabarang. Imo na ning nasugdan, Alexa. Kinahanglang makontrol nimo ang akong anak. Ed, di ka
ko niya hiluan. Mayong paminaw sa Lex Pino. Murarabag espada ang tinanawan ni iyan ako, do. Grabe kay haita. Usahay gani, mahadlok man ko, pero ingon man ka nga mangisukit ko. Unya, gihatagan rin mo siya ultimatum. Oo. Og maasalasing ko sa hapon. Kinahanglang makahatag na siya og proposal na ako sa iyang plano sa menswear department. Kalapat sa kong Sir Ian? Niyon lang imo panihapon, sir. Oo. Okay ra ka din, sir? Ay, hala. Napuno naman ng basurahan sa kinumot ko mga papel, sir. May mo bagdi ka mahilabot. Ibutan na akong bagaw niya. Oh, sir. Labad ang sir. Oo, labad. Visit ng bayana. At agad kong problema. Kaayong tukon, oy. Kinsay imong tukon, iyan. Pa? Tubaga ko, kinsay imong tukon? Wa boy. Unsay nabati nimo, Binoy? Kuan, sir. Doon na siya tukon, sir. Panuway. Ayaw naggandig panuway si Binoy. Bitaw, sir. Sir Ian. Lain ra ba ko nung naong ang panuway ingon akong lula? Hilom na. Husto na iyan. Kano sa ka maseryosos kinabuhi, ha? Nagtuo kang bata lagi hapon ka. Papa, labad lang akong Okay, sa may dili maglabad ang nga giunaw man nimong inom. Nahibag yung kang duna kay trabahoon. Makalabad sa unang asawa ni mo. Pero si Alexa may mong kontrahan. Tungkol kay unsa, ha? Kay gihatagan kanyang trabahoon. Kay gusto siya nga masalbar ang butik sa imong inahan. Mao ba na ang gusto nimong mahitabo? Gusto lang kang magbanda-banda? Unya musunod sa kong katigayunan kung mamatay na ko? Sir, magawaso na ko, ha? Seryoso naman mo, oy. Alis ako diri, oy. Kung mamatay na ko, unsa may buhato ni mo sa kumpanya kung dili mo tunan kung unsaon sa pagpadagan, ha? Unsa man? Gusto ka nga hatagan ng tiga o kwarta? Unya, sa Alexa nga kong bilan sa tanan na kong negosyo? Ako, binuang ko na pa. Dili na binuang iyan. Mao ginang mahitabo kung dili ni mo seryosohon ang pagpadagan sa butik. Huna-huna. Dili lang butik ang akong negosyo iyan. May mga building tang gipabangan. May construction firm tang nga angay nimong dadon. Kung makapasar ka lang sa pagpadagan sa butik sa imong inahan. Ayaw kong pugsa sa pagbilin ining tanan sa imong ina-ina iyan. Kay kung mahitabo ka na, ikaw ang mahimong makaluloy. Timani ka na iyan. Wisit. Bingay. Uy, Ma'am Beautiful. May sugo ka, ma'am. Wa man. May gawas pa si Ian? Wa, ma'am. Ang gilabhan ni sa iyang amahan ganiha. Uy, malasa lagi. Nya, nga nang may katawa mang kabinoy? Mura kong naluoy ba nga nahimuot po sa akong siriyan, ma'am. Kaya nga naman, wasam di kibuhat sa kanahan. Unsa pa, daghan kaya ko gilabay nga papel kuno mo tog mama mo, uy. Ha? Grabe lagi daghan na sa kinumot nga papel so sa studio, ma'am. Kaya nga naman? Nagtuon man ang imong anak-anak. Unya, wa tingali magkauyon siyang gitunaan. Maong, sige komot sa papel. Unsa? Makalagot! Sa umilo ko paghimog, proposal o project plano eh. Piset! Si Lira. Ay, salamat. Hello, Lira. Doon sa man ka. Wala lagi ka manawaga.
Mayo kayo nawag ah. Tabangi ko, be. Sure, saan sa man? Sa paghimog report, ugma. Para sa bruha kong inaina. Kaya nagdali naman ako magpatabang ni Tita Agnes. Ah, ha? Oh, si Tita Agnes to, no? Sige. Manawag kong Tita Agnes. Okay, muwan ako ha. Mas mayo ba? Di ako sa studio. Laos Andre. Uy, Miss Lira, ikaw na? Oo, ako. Nga namisiga man na mata ni mo, Binoy, may problema ka? Nga nang niamang kalariang, gabi naman. Tabangan ako si Ian siyang problema. Dili mahimo. Alexa? Dili mahimong tugawon nimo si Ian sa iyang trabaho karon. Hey, hangtod ba din silang bay, imo sige patrabaho? Nalimot ka kung kinsa siya? Ako malimot, oy. Anak siya sa kumbana. O kay anak man siya sa kumbana. Anak-anak na sabna na ako siya. O busa, makalakaw ka na. Ayaw siya sa muka. Hoy, tingaling nalimot ka. Wa pa ba ka makabayad sa mong na ko? Daoroy, tabla na ta. Inyo bitong gihaso lang akong ginikanan. Manang gipabayad talang mo. Sige na, lakaw na. Di ko malakaw. Binoy, palaktan na siya. Oh, Miss Lariang, alakaw na lang. Ayaw na lang pagsamok-samok din ni Miss Lariang. Excuse me? Wa ko magsamok-samok, no? Gusto na lang kong tabangan si Ian sing gibuhat. Dili ki mahimong tabangan ni mo siya. Iyan ang trabaho. Kinahanglan gikan siyang utok ang iyang himuong report. Busa, lakaw na. Dili ko. Lakaw na, Lira. Tito. Hi, Tito. Tito, ako rin pagkita ng pagkaon si Ian. Kay nabisi man. Nakabati na kasulti sa akong asawa. Dili mahimong disturbuhon si Ian kay nagtrabaho siya. Og urgent ang iyang gibuhat. Pero... Lakaw na, Lira. Unsa man gyud ang imong vision, Ian? Anak ka di magsugod. Vision? Vision. For example, fashion with long-term value. Para sa uwi dito, eh. Di ka ba hinakulin niya? Okay, ayaw ka bala ka. Tabangan ta ka. Pero, ayaw lang pagsabak. Yes. Yes, Tita. O, salamat kayo. Kini lang ang ibutang sa imong hunahuna, Ian. Kung dili ka gustong maadto sa imong inaina ang tanan ninyong katigayunan, kinahanglang mo trabaho ka. Gibangkong naman hinoning kinabuhi aoy. Duha naman hinoming naglabad ang os pagtuon aning negosyo ha. Mao ni ang mga pamaagi ning negosyo sa mga sinina. Sus, hayahay pa mang nanindag saging ini. Ako ra magtutulan ang magsakit sa pagsigig-singkit. Pero sawa naman kog dato. Antuso na lang yun ako. Kanindot ini mga sinina aoy. Pero, kinahanglang magmugna kung akong kaugalingong design. Kinsa na? Daan pa ko. Nagbata ka pa? Wa pa ko makatukoy. Nga ko nauna sa mahitabo ukma. Unsaon man ako ang isubmit ni iyan nga proposal, ha? Kuhaan eh. Unya, ingna siya nga imo pang tunan. Kung mula ka na siya, i-screenshot ang tanang gisubmit niya o gisin nga rin ako. Okay. Human akong tanaw, ako kang sindan sa akong desisyon nga mahimo na nimong i-desisyon sa atubangan ni Ian. Uy, Ma'am Beautiful, nag-jogging din. Ay, come on. Jogging ka pa nagsanoy. Para kusgan kung makakitag sukmagay. Uy.
Musukol kag sukmagay ni Sir Ian, ma'am. Oh, kung mapiki sukol gyud. Pakapinan pa na akong pinaakay. Uy. Alexa, sweetheart. Si Binoy na ang mo-drive ni mo, ha? Kaya doon ako'y meeting atinan sa warehouse. Okay. Binoy, ang pingi ko asawa, Ayaw ka bala ka, Sir Ed. Way garas, bisang gamay si ma'am, inigpauli. Alexa, muna na ko. Wala na kiss. Ito na noon, sibat na. Sabak, Binoy, uy. Wa na mauso na mo, uy. Pag-ready na lang unya, mga 7 tamang lakaw. Wala ka na. Wa ko na mauso nila ni Sir Ed ang kiss. Kuloin po doon. Binoy, tana, manglakaw na ta. Wow! Say wow. Wow na lang kaadlaw ang akong papakabuhi. Binoy, andam na ba auto? Sir Ian, gwapuha ko ni mo, sir. Hangang. Mura magkag si Aldin, si Ma'am Beautiful, mura sa si Catherine, asang guwing, oy. Sa butik, og ang puting auto nga kong sakyan. Og ikaw ang mo-drive, ha? Pero ang puting auto man sa panggamito ni Ma'am Beautiful. Nya, ako sa'yo mo drive. Napagdungan na lang mo, oy. Okay. Dali na, anak. Saan na? Ikaw, Kut. Anak man ka sa kumpana. Hindi mo nga anak na sabta ka. Dali na, anak. Maanak kakarong hagkanta ka. Ayaw taon, sir, oy. Dako lang sa, sir. Na, ay git kong binasto si Ian. Kay ako nang ikaduhan ni mong inahan baya. Kaluod yun mo pamation, eh. Dali. Ay! Binoy! Binoy! Gunit na siya! Binoy! Ginawalan na! Pag pinutong, sir, oy. Oh, balik na rin. Maldita ka na. Imo pa kong bugal-bugalan? Hoy! Oh. Ganun na una magagsakay sa auto, ha? Ops. Kalma lang, good sir, oy. Ayaw padaas ko na, good sir. Kay pildi, rabigid ang maglago. Pasagday ko, Binoy. Patagmon ko ni Bayana. Ay, sukli lang pinagi sa baabang imong inaina, sir. Ayaw lang yung tao manggakos ka, manghaw ka. Kita makatilaw yung ka sa kasuko sa imong amahanana, sir. Ayaw ko kadoka, oy. Awa man sa takahadlo ka, good. Pero gisultihan talang ka sa posibleng mahitabo ni mo. At yung kaskalsada po nito, sir. Ang samanta ini. Sige pata ini. Nalate na tagmayo, oh. Daghan patagwato ng taron iyan. Lihok na. Kayo yung pangagan ni Bayana, eh. Baga yung now. Eh, dali na lang, good sir, oy. Para mahapsay na mo. May pumukol sa ipit sa sanga sa isang kahoy. At nahagip ng bato ang Mahimo bang pakpak muhilom ng ka? munting. Tsoko? Nanso diya? Ganun masige man ka paningka. Tukan mo sa taghubag-hubag anang imuhang sige paningka. Uy, sige tagpangisog. Di Paningka ba, rin ko. Binoy? Oo, Kato din, sa dito. Magyud naman beautiful. Di yun maayo nga ma-stress ka karon. Kaya nga ba sila, no? Nga stress is a killer. Busa, kalma lang, sir. Madaba ni kalma. Nga hilason man nga akong kadungan og sakay. Hoy, Ian. Mabayot biya ka ng baba ni mo do. Ay, Ang mabayot bitaw kung nagkanta ka. Ayaw lagi, sir. Isumpot lagi ka papa ni mo. Oh, madupla yung silot ni mo. Kay Aba manggit ko si mong amahan. Ako siyang ingnon nga bastos kang pagkaanak. Kaswerte sa kaha nimo, no? Kung mahagkanta ka, no? Uy, ay kabala ka day. Eh, di ka type. Di sa may tabang magpakis ko ni mo, oy. Kay labaw ng tili, naka-type. Ma'am Beautiful, Sir Ian, ayaw lang gud mo pagbugno dihas luyo, ha? Excuse me. Kaluod ka, no? Kung mutubay ko sa akong anak. Pwede ba mong hilom na lang ka? Init na ning dunggan ko.
Ablihin lang ang bintana, sir. Or ba, mabugnawa lang yung mundunggan. Misugod na bayag sakay nga kung kabuhi ninyong duha, ha? Ayaw ka bala ka, Binoy. Muhilom na ko, aron magmalinahon na ning biyahia. Ay, salamat. Doon na lang kita sa figura, buti. Kayo na yung luok kong bayana. Ano bang gisapot ka man? Oy, Tita Agnes, niyada ka sa akong opisina? Ako nang kianda bang imong report of proposal. Ha? Pero, kinahanglang imo ning angkunon nga imo gid ha. Oo, tita. Pero, tita, nganong gitabangan ko nimo? Tungod kay, huwasab ko makauyo nga batan-on ang ipangasawa ni Papa nimo. Ha? Pero, ato na kining sikreto ha, nga gitabangan ta ka. Wala problema, tita. Well, kinahanglang maanda mo ng daan ang imong kaugalingon sa umaabot nga kupat sa katigayunan iyan. Ha? Nahibaw ko nga dili kugma ang rason sa kaminyuon sa imong amahan ug ni anang Alexa. Tita. Imposible nga mahigugma ang sama kang Alexa sa imong amahan. Dili pa? Batan-on ra kaayo siya. Usto ka na, tita. Klaro kayo nga katigayunan lang ni Papa ang iyang giapas. O kana ang ayaw yung tukuti iyan. Sige, mugawas na ko. Kaya doon na pa may meeting si Alexa. Tita, ayaw na siyang tabangi, ha? Dili mahimo. Unsa dili mahimo? Ang imong amahan ang nagsugo ka na ako nga tudluan ang imong ina-ina sa pagpadagan sa butik. Busa kinahanglang tudluan ko siya sa hustong pamaagi iyan. Tita, ayaw. Kinahanglang mapalpak na siya. Oh no, ayaw ka pala ka. Dako ang akong pagtuo nga way hibang kaagan sa negosyo ka ng babayhana. Sige na, tunin na ang imong report. Yes, tita. Hello? Alexa, may kwarta ka diha? Bangag sa ilong. Unsaon naman sa nimong kwarta, Papa? Ay, unsaon pa? Gastuhon. Ay, naunsa man bata. Ay, di ba misulti naman ko ninyo nga sa akong sweldo na kumuhatag ninyo, pa? Kadugay pa ito, uy. Ingon ini na lang. Mangutang na lang ko. Unya, ikay bayan, ha? Usa ka libo ray utanga pa, ha? Oo, bye-bye. Ay, naunsam nis Papa, uy. Mura man hinoon og nanarbaho ko sa kawas. Sigihan man hinoon ko pangayo kwarta. Ay, naunsa naman itaon ka, Dodoy. Imo bang hukukan ang anak ni mo? O sabi ka, nasuko ka, wa? Nasuko ko, klaro, anak. Kung imong naong suko kayo. Klaro mo lang. Baya ni mo luloy sab. Uy, kasaba pa ni mo. Gamay ramag kayo nga kung ipangayo niya. Gamay. Ginagmay lagi, pero kanunay man sad. Aw, di ba sab siya muhatag og dinag ko? Aw, sa ginagmay lang una. Gawas pa. Ako masay nang hitagpagi. Nga madato siya. Ako ko'y nangitag iyang mabana. Aw, oo. Kay gibugawan man mo siya. Oo, nanasab ka. Oy, maya ang laway mo. Kahilas ni mo. Lagi pangisog, aron di kakutasan. Kalma lang, good, kalma lang. Dawata na lang, nga dato na yun ta. Ilom, ay!
Di lang ko gustong mayaw-yawan na sabi mo. Sige na. Basahan na ng akong proposal o report niya. Nang dali man ka. Relax. Kibaw ka? Bisag unsaon pa ni mo pamustura, no? Wag kay angay ning opisina. Kay tindira kalag pinaypay nga saging. Kay bawsat ka? Napasaging saging lang tuod ang akong palikya. Pero, napahospital ko ang akong inahan sa diyang giatake siya siyang sakit. Kaya nakatigom ko dako. Ano lang ko patuhuan na, Alexa. Di ko ni mo mapasakay sa imong drama. Narani mo good kung dili ka mo tuos akong gisulti. Sige na, makagawas na ka. Basahon na ako report. Ako din basahon nga ako rang usa. Nakasabot ka? Busa, gawas na. Tsope. Matsupig ka karon. Sa pagtuon mo na ako. Pero... gawas na. Gawas. Nasubmit na din ni Ian, dihan mo ang iyang report? Ugol ko madahong nga makahuna-huna siya di ining iyang report. Sige, screenshot na o ipadana ko. Okay. Ikaw na sabot sa batasan sa kong anak, ha? Okay ra, oy. Ligon pa mang kong kwenta sa kasing-kasing ba? Madapang utong. Salamat nga nakasabot ka. Kinahanglan sabton siya. Huwag tunggodan ni mong anak. Guhon. Sige. Ako nang i-review ang report ni Ian. Sige. May meeting pa sa karon ni Ma'am Agnes. Mayo. Kinahanglan makatulan nimo ang tanang pasikot-sikot sa butik, ha? Ayag ka pala ka, Ed. May mga tips na sad si mama nako. Nakatrabaho man siya og pabrika sa panapton sa una. Mayo. Sige. Manawag ko na magbalik para sa imong opinion sa report ni Ian. Bye. Bye. Hala, no? Murag siya, di na ako ba na? Murag siya akong boss. Mag-meeting na ba kita? Ay, ma'am, dali. Sa may lain akong buhaton karon ha. Ay, kalaay ba din his office ay. Hello, sir. Wow! Mauna ka din mong opisina? Oo. Pagbabae pa lagi ni. Mao ni ang office ni Mama. Wa nila usba. Okay. Anya, kumusta naman maldita ni mong ina-ina? Migara. Kay labanan mo siyang papa. Mura na yung kinsa nga boss. Kayog yung itukmot sa kasada eh. Itukmod? Di pa na kumahadlok ni papa. Ako na siyang itukmot. Anya, unsa pa may buhaton ni mo karon? Tara, mag-inom tas at mang. Let's go? Nagsakabutilya lang ta kay mubalik pa ko sa office. Hain naman ni si Ian. Huwag naman mo balik. May kay ni anak ka. Unsa man? Gimingaw ka na ako? Gawas. Ha? Gawas! Nakainom Nakainom ka! Busa! Gawas! Kung anong pag-ausap ko mo? Nga imo mo kung gipabalik ka rin. Miinom ka og ting trabaho? Ngayon day. Amo mo sa ding kompanya. Kawag ko di mo hinungdan? Uy, ayaw pagsulti nga wa ko hinungdan ha? O nga naman day. Doon na di kay hinungdan. Nga busado man kang pagkatrabahante. Hoy! Dili ko ordinaryong trabahante din he. Anak ko stag iya day. Ay kog inday-indaya kay imo kong ina-ina. Og labaw sa tanan, imo kong manager. Gibot lang
gyuday dimos imong utok ang imong titulo sa kinabuhi sa akong amahan ug ning opisina? Turol! Mama ni gusto si mong amahan. Busa, ako siya sundon. O kay nakainom ka man, kawas. Pauli sa bayog adto na dito maghusay. Hilasa gyud nimo oy. Kung manulti ka, mura na gyud kag kinsang reyna. Kay ray naman bitaw kos kinabuhi si mong amahan. Og ako ang manager karon dinhi. Busa, pagtarong si mong trabaho kung dili ka gusto nga. Ngaon sa? Ngaon sa? Oh. Imo kong paphaon sa kaugalingon kong company, ha? Kung dili ka gustong maproblema, gawas na. Kung di ko mo gawas, may mahimo ka? Naa! Manawag ko, guard. Oh, ay, amin ang telepono. Amin ba? Tawag. Ikaw ba? How'd ka na gyud kaayos, ha? Nagtuo ka? Nga makadaog ka batok na ko? Dili taon, oy. Anak ko, samtang ikaw, usa ka babaeng ambisyosa, bagagnaw nga limatok. Sobra ka na! Ikaw ang sobra! Nagtuo kang magpadaog-daog kong inaina, ha? Aray! Aray! Kawas na karon dayon! Kawas! Bastos ka! Basta mo ito yung gibuhat. Akong gihagkan. Bastos! Bastos! Anong akong itong gibuhat? Ganun to? Nabuang ko? Iyan. Tanaw ha. Patay ko. Ganahan ko Patay yung ko ining papa ko. Musumbong tong bayana. Iyan. Musibat o na ako. Bastos gid ni si Ian. Karon ka. Hello. Oh, Ed? Oh, Alexa, kung man? Nagkasulti na ba mo si Ian? Kuan. Ako siya gipapauli. Oh, ipapauli din mo. Nga naman. Milakaw ka diyo to niya sa pagbalik sa opisina na kainom na. Klaro kayo nga dili na masod sa iyang ong akong isulti. Mao ba? Naglalis mo? Gamay. Wa kaya pasakit eh. Alexa, unsay gibuhat sa kong anak nimo? Wa. Hoy! Lira, ikaw din na. Ay, my God. Noon sa man ka? Kuan. Wait. Naluspat ba lagi ka? Luspat? Ako luspat? Oo. Noon sa man imong ngabil na samad na? Ha? Ha? Nasamad akong ngabil? Oo. Nga naman na. Kon nang napaakan ako. Unsa? Napaakan mo? Oo. Handali na. Magtiwas na ginom. Puslan man. Alexa, nagsulti ka ba sinuod? Way gibuhat si Ian nimo? Wa lagi. Okay naman ko. Naglalis lang mi. Kay nasuko man siya nga. Ako siyang gipapauli kay nakainom. Wah. Ayaw lang una siya kasabi ha. Kay nakainom ra ba? Pero dili ba yung gibuhat nga muinom siya sa oras sa ating trabaho? Ako na siyang giwarningan. Okay. Nala, sige. Ikaw ang bahala sa akong anak, ha, Alexa? Aha. Ikaw na disiplina na niya. Ed, kuan.
Di na lang tingali ko mo padayon sa kong trabaho dili sa butik, uy. Maglabandera na lang ko ni mo, uy. Usa? Bugat man kayong trabaho, ah. Alexa, kung dili ka mo padayon sa pagtrabaho diha, ako nang ipasira ang butik. Unsa? Hinugtukin nagmayo. Naasa imong mga gamot ang kinabuhi sa butik. Naasa yung mga gamot ni Ian. Focus sa trabaho. Ayaw sa atong kaminyoon. Sige, relax. Ator, dili ko mo pa uli diha karong gabi. Ikaw na bahala ni Ian, ha? Bye. Bye. Ay, naunsa naman hinuon niya. Murag magapos naman hinuon ko ning trabaho, ah. Pero okay sa baya. Dali naman ko makasabot sa pagpadagan ining butik. Si Ian naman gi akong problema ba? Imo na sabihin. Okay na itong ako na inom. Wow. Mahadlok kang mapauli nga hubog? Di man. Naiba ako nga gubat na sad ni. Nag-abot na ko sa bahay. Klaro mo kay ba? Nga may sumbong na tong akong inaina ni Papa. Huwag natural. Siya ganda labanan ni Papa. Oh, klaro na lang. Maumagin ang mga papel sa mga ina-ina. Madaog-daogon. Pero, dili ko magpadaog niya. Kana, gyud. Pero, nga na lagi nag-isip man naggamay mong ubos sa nga bil. Ah? Apaakal lagi na ko. Grabe, good. Ay, napasige pangutan na, good. Gina. Iwasan na ng imong beer kay mamauli na ta. Hain naman yung pastos nga iyan. Alas 9 naman sa gabi yun. Yawa pa man mauli. Mang beautiful. Ay, Ganina ra magadinhi sa salon. Oy, doon sa gate. Nag-WhatsApp ka ni Sir Ian. oh, Binoy. Paitsap ng papel sa nainan, no? Aw, pait yun. Labi na ko ng anak si mong bana parihas ni Ian. Katungog na lang dito, mamo, oy. Ay, dili, Binoy. Huwaton ako si Ian. Unsa na kay gipahaba sa maldita ngadto sa kong amahan. Nagpalabi na ginising gibati. Pita. Nakataksi na nung ko pa uli na. Kalagkot ay. Kinahanglan makapangandam lang ko ini sa kasaba sa kong amahan. May kinauli na ka. Nga naman. Gusto yun kang musaksi? Kung saan ko pagkasaba sa kong amahan, no? Di ko pareha sa ubang ina-ina, do. Sige na, lakaw na sa kusina. Kaon na dito. Gipainit na nako ang sabaw ni ng sedas. Oh, nga naman ka diha. Nga numisigaw man ang imong mata diha. Manihapon na. Hines, Papa? Wa din he. Hangtod kang oras ha, nagpalambo paghapon sa negosyo para nimo nga iyang way hinungdang anak. Oh. So good na sad ka. Ay, Iyan. May mapagdili na lang sa mag-away. Ikaw ang nagdagkagubot sa mong pamilya. Ikaw, ug dili ako. Nga no, bang dili naman lang nimo dawaton. Nga asawa na gid ko sa imong amahan. Og hugmagbusta ka. Dili ko ganahan mo para sa kong amahan. Tungod kay... Tungod kayon sa ha? Kay manghuk-huk lang ko, kay batanon pa ko. Hoy, iyana ka. Wa ni nako pangayo sa imong amahan hanggang pangasawon ko. Iyaning gusto, no? Og ganahan sa ka, kay naong kagkwarta, no? Na, di agad ka masayop yan.
dili ko nang o kwarta. Kay ko naong pa ko kwarta, dili ko mo trabaho sa butik sa imong inahan, uy. Mangayo na lang ko permig kwartas imong amahan. Unsa maging plano nimo sa akong amahan? Wo! Happy lang ko nga iya kong ipangasawa. O, ayaw na lagreklamo diha kay mama na baya ko nimo. Usaray akong inahan tunta. Na? Unsa maging gusto nimong mahitabo ha? Iyan? Ang akong gusto nga mupahawa ka sa butik ug mupalayo ka sa kinabuhi sa akong amahan. Okay. Ha? Mo na imong gusto? Oh, sige. Mapalayo ko sa imong amahan. Mga ka-listeners, mga ka-followers, gidapit ko mo sa pagpaminaw ng uban pang bag-ong sugilanon. Mahal kong kaaway nga sinuwat ni Jinderica Bidan. O palihog day ko no, og subscribe sa akong YouTube channel. Ug daghang kayong salamat sa inyong pagkanunayong pagpaminaw.